Alright, for today's video, mao ni ikatulo og pinakalas nga part nga yugto. Daghana doy. Sa ato pagsuroy-suroy dito Sugbo, atong gibahin-bahin tanawa nyo ni. Sa tanan-tanan natong lakaw diyang adlaw, ang atog yung pinakalas nga dangpan gyud kanang kaon gyud, siyempre gikan ko ka nagkisi-kisi dos bulingan na nog sa archerihan kinsa may digut mo na nagutaon Kini dili niya gini sa SM na nagita diri sa Park Mall. Kanang wala kay maswito diri Cebu, nani diri sa Mandawi nakabutang ni Park Mall. Ya kining buro sa napod sila branch diri sa Park Mall, so diri man minidong kay naman sa may diri nagstay dool. So diri lami na ngaon alangan bag mo adto pamiglayo asa pa ding branch diri. So ato na nang gibiradahan ning mga sudan diri ay puro ni mga manok na mga cheese. So kung mga cheese lover mo diya, unsa pa na inyong mga hilig diya, naara sa na diri, pero more on cheese kini sila diri la mga manok. Pero in fairness gwapo kay silang timplada diri. Ako honestly dili jud kay ko ganahang cheese, pero pag abot diri gyud di ganahan jud ko silang cheese diri. Nawar ko ng pagkaukay-ukay diyo, kulo-kulo pa ng cheese diyo. Ikaw kuno idaigan di ba ka magkulo-kulo diyo, tanawar ko nanyo diyo. Pinalapot-lapot style gyud trada na gyud, pertigi kaning lamia gyud. Wa ko magtuo na dahil laing klases manok diri daay nga pagkalamian jud kayo bitaw tinuod lang pagtilaw gyud nako gyud ana gyud kanay cheese. Medyo padong yung gumatras pero pagtilaw gyud nako sus pastilan lami mde po di magiday mabasta-basta po ding mga lasaha dinhi diri ay. So simpre di sa bawa ng rice kay simpre na gud ay sudan gud banok pag gyud so wa na gyud ay dapat rice diha. Nya kana kay gigutom ng mata tan-aw tas kilid diha kay simpre nanaw-nanaw na to ang view des buro. Tanatan-aw na to mga tao di alami sa cake sila kaon so kanang dili masad ko ganahang mo kaon ani nga perti man ning lamian ning ilang mga servings diri. Kung namo diri Cebu specifically diri sa Mandawi ari mo diri sa Park Mall so wayin ninyo ning buro diri para at least makatilaw mo unsa ning akong gipangyaw-yaw diri nga perting lamia. Affordable ri diri dapita para makabaw mo tagnar gud mga presyo ug mga 299, 399 to 49 to 59. Pindis yung orderon diya basta mo na yung mga range diya sa budget diya ug mopalit ngaon mo diya. So siyempre pa Korean style tangita tag kimchi diya mo ito gisudan ala pastang ignorantiha. Taw mo ni ang gawas dito sa buro at bang mo na siya diha ang big hotel so at bang diha ang Park Mall. Nya kay daw man naman tagkaon bugsog na mageta so siyempre naman tay laing lakaw ra karon nagpa-schedule man tagpaspa kunuhay pa massage pa relax lagi kunuhay las lang naong ay. Dua-dua sa tani monopoly kadyot kay di man sad pwede nga magpaspata gikan tani kaon maglain tong tiyan diha. Ari tas yoga tay massage siyempre VIP kuno tirada na to diri. Gwapo ra sa kay diri kay medyo kung gusto ka mo kuha room nga private na araw parehaan ni kuha mig room nga private para wise wisaw ba. Maladarap sang presyo niya gwapo kay pagkahilot relax kay ka. Nara gihapon ni diri sa Mandawi area at bang Park Mall medyo kilid diri sa big hotel so kung gusto mo magpahilot di hasta kutob na sila alas 2 kadlawon. Og sakit imong kalawasan, sakit imong kasukasuhan o asa pa mga sakit sa imong kalawasan diha o schedule yung kagalingon diri magpahilot mo. Horo gato sige bye.